Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. May hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Hatod namang pinakadagkog pinakulahing balita sa Mindanao. Ako si Tek Ocampo. Sara Hilomen Velasco. Real Soroche, live gikan din sa GMA Davao Complex. Nangalukat ang mga dagkong kahoy sa Kabaka, North Cotabato tungod sa kusog nga ulan nga adunay dalang kusog nga hangin. Samtang usa ka resort sa Antipas, Cotabato gibanlas usab sa baha. Si Argel Relator alang sa dugang detalye. Nakasinati og kusog nga ulan, inubanan sa kusog nga hangin nga daw bagyo ang Kabaka, North Cotabato. Tungod niini, nangalukat ang mga dagkong kahoy ug naguba ang pipila ka atop sa mga balay. Gilayong gimando ni Mayor Herlo Guzman Jr. ang Quick Reaction Team sa Municipal Disaster Risk Reduction Management Council sa pagpahigayon o clearing operation. Nagbayanihan usab ang mga residente sa barangay Katintuan sa pagpanlimpyo sa palibot. Palayon usab ang monitoring sa MDRRMC sa Pulangi River sa posibleng pagtaas sa tubig. Samtang sa Antipas, North Cotabato, gilunupan ang usa ka resort. Epekto sa walay puas nga pag-ulan sa lugar. Hinungdan sa pagbaha sa Humayan nga may padulong sab sa Buluang Spring Resort sa Barangay Malatab. Ang kanhi blue water nga swimming pool nga gikan sa tubod na himong color tsokolate tungod sa mga lapok nga gikan sa basakan. Mao kini ang pinakaunang higayon nga gibaha ang maong resort so kanya nag-abli kini sa maong lugar. Samtang ang low pressure area gawas sa PAR ana sa 1,195 kilometers east sa Mindanao. Gilaumang mo padulong kini sa west-northwestward o northwestward ug musulod sa nasod karong hapon o gabii. Posible usab kining mahimong tropical depression sulod sa 48 oras ug tawagong Bagyong Tonyo. Busa lauman ang kusog nga mga pag-ulan sa mga lugar sa Davao Region, Surigao del Norte, Surigao del Sur ug Agusan del Sur. Samtang kini kaduol kini nga low pressure area sa ato ang nasod or particularly dinhi sa Mindanao padulong Visayas, makahatag pud kining mga pag-ulan tungod aniyang trough kining mga cloud extension ining low pressure area. Ako si Argel Relator para sa One Mindanao. Sa Surigao del Norte, usa ka fishing vessel ang mibuto na pulo ka tripulante samdan. Kuha kini sa Coast Guard sa mibuto nga barkong FVCA Jeron J sa dagat sa Barangay Doña Helen, lungsod sa Socorro, Surigao del Norte pasado alas 5 sa hapon sa milabayng Martes. Nakaluwas ang 22 ka mga tripulante apan samdan ang napulo kanila, kinsa nakahiagom og second-degree burn. Sa investigasyon, mibuto ang maong barko dihang aksidenteng nalabay sa makina niini ang usa ka container nga dunay sulod nga krudo. Swerteng dunay miaging fishing vessel busa daling na rescue ang mga tripulante. Miresponde sab ang Philippine Coast Guard para makuha sila ug madala sa ospital ang mga samdan.
Apan tungod sa kalayo sa lugar kung asa nahitabo ang pagbusikad, gabi inadiyang midunggo sa pantalan sa Surigao City ang na-rescue nga mga tripulante. Opisyal sa BFP missing human gihapak og dagkong balod ang gisakyang bangka sa Surigao del Norte. Migamit na og drone ang Philippine Coast Guard sa pagpadayon sa ilang pagpangita. Sa nawala nga opisyal sa Bureau of Fire Protection nga si Senior Fire Officer 1 Samalo Amparo, ang hepe sa Dinagat Central Fire Station sa Dinagat Islands. Mato di Surigao del Norte PCG Commander Lawrence Roque, gikan Barangay Kapalayan, Surigao City, padulong Dinagat Islands ang biyahe ni Amparo kauban ang usa pa ka miyembro sa BFP nga si FO1 Peter Greg Miranda ug operator sa bangka nga si Junjun Mulandrina Domingo sa gabi. Pero tungod sa dagkong balod natuwad ang bangka, naluwas ang operator sa bangka human migamit kinog usa ka container aron makalangoy. Samtang nakita sa kapulisan ang kauban nini nga si Miranda nga kapin 12 oras nang nagpalutaw-lutaw sa dagat gamit ang usa ka sanga sa lubi. Mitabang nasab sa search and rescue operation ang BFP og dako pang ilang pagsalig nga buhi pa ang ilang nawalang kauban. Patay ang usa ka batanong lalaki human maigo og kilat sa Zamboanga City. Way swerte ang 13 anyos nga si Andre John Araneta nga grade 7 student sa Maria Clara Lobregat High School sa Barangay Divisoria dihang maigo kini sa kilat. Sa isay sa inahan niini nga si Sheila May Araneta gikan sa balay siyang classmate si Andre ug pauli na unta sa ilang nga balay dihang naabdan og kusog nga ulan. Busa nagpalandong o nagpasilong kini sa ilawom sa punuan sa Sampaloc samtang naligo sa ulan ang iyang mga kauban. Nagdula kuno og sinsilyo ang biktima dihang naigo sa kilat. Nadala pa sa Mindanao Central Sanitary mga biktima pero wala na kini kinabuhi. Temporaryong giserhan ang pipila ka departamento sa Bureau of Internal Revenue Region 11 sa Bulton Extension sa Davao City. Gipaybalo sa BIR Revenue 19 Davao City ngadto sa mga buot mo transak sa mambuatan nga temporaryo sila nga nanirado karon until further notice. Kini alang sa pagpahimutang og preventive measures aron mapugnan ang pagkuyanap sa COVID-19. Sa pagkakaroon, mamahimong tawag sa telepono o mag-email sa mambuhatan alang sa mga gikinahanglan nga ipangutana sa BIR. Nagpahibalo usab ang BIR Client Support Section nga temporaryong manarado usab kini alang sa paghimuong disinfection. Dulan 8,000 na ang nadakpan sa Davao City Police Office nga mga malapason sa health protocols bato COVID-19. Din sobra 2,000 niini na pasakahan na og kaso. Ani ang detalye? Sukad sa pagpatuman sa health protocol kontra COVID-19, miabot na sa 7,939 ang nadakpan sa kapulisan nga mga malapason. Nag-una ni ana ang nakalapas sa wala pagtuman sa FM Pass, diin miabot sa 2,443. Gisundan sa curfew violators, 2,292, samtang 1,542 sa social distancing, 764 sa barrier sa motor, liquor ban 533 ug 365 ang wala pagsuot og face mask. Kung namatikdan ang numero sa violators nagaus-us na apoy mga adlaw ilabi na kung weekend nagataas na po ni siya ilabi na dito sa violation sa curfew o katupong sa liquor ban. Pero sukad sa pagpatuman sa curfew, midaghan ang nadakpan sa kapulisan sama sa Bunawan Police. Kasagaran sa ato ang nadakpan, mga nag-ignore lang sa atong executive order o mga taga-Davao na nagsuroy-suroy sa laing places outside Davao City o lingaw-lingaw. Sa 7,939, 2,696 na ang napasakahan og kaso. Gikan sa pagsugod sa quarantine period o nakapasaka na ta og 2,696 na reklamo dito sa piskalya. Ako si Real Soroche para sa One Mindanao. Doon ay pahimangno ang kapulisan ngadto sa mga nagapost sa ilang QR code sa social media. Atong sayron ang detalye niini sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Nagpahimangno ang otoridad nga dili i-post ang QR code online aron nga dili makawat ang ilang mga personal nga impormasyon nga pwedeng gamiton sa mga taong dunay daotang tumong.
Ipatuman na sa November 23 ang QR code system sa Davao City. Busa pinaspasay na ang pagkuha og QR code. Apan pipila ka netizens ang nagpost sa ilang QR code sa social media. Busa nagpahimangno ang Regional Anti-Cybercrime Unit kon RACO 11 nga dili kini himuon kay mamiligro ang seguridad sa tao tungod kay pwedeng makawat ang personal information niini. Kasi may mga application po tayo sa smartphone po natin na once na ma-scan yung QR code na yan, lumalabas yung pangalan ng detail nun. Then gagawa silang panibagong peking ID na ginagamit yung QR code, cut and paste lang po nila. Kaya tawag natin dito sa cybercrime is identity theft. Busa gitambagan ang tanan nga likayan ang pag-post sa QR code online ug siguruhon nga ang holder lang ang dunay access sa QR code. Wala pa gibutyag sa City Government of Davao kung kinsa ang developer sa QR code system. Hindi po ata basta-basta ma-penetrate po ng kahit sino. Yung sinasabi nilang server, galing po sa LGU. Libre ang pagkuha sa QR code. Ang mga magpabayad gibaharang kasuhan. So they are welcome to come here to lodge a complaint against those unscrupulous person nga unsa tawagan ni? Pahimulos. Kanang kanang QR code karon. So para ma-entrap nato na. Para mapaila na to kaso. Gipahimangnuan usab ang katawhan nga gawa sa QR code panahon nga ma-implement na ang QR code system sa Davao City. Kinahanglan nilang magdala og valid ID gumikan gawa sa QR code, pangitaan usab sila og valid ID aron masuta o masiguro nga sila ang tag-iya niini. Tek. Okay, daghang salamat, Jan D. Esteban. Nagpabiling kulbahinam ang gipahigaing piniliay sa Estados Unidos samtang naghulat ang katawhan sa opisyal nga resulta. Hinuon dili mo kumpiyansa sa mga negosyante og tag-iya sa mga dagkong tindahan sa New York City sa posibleng kagubot human sa eleksyon. Dunay report si Ethel Cantor gikan sa New York City. Open to business and boarded up. Nanigurado ang daghang establishmento sa New York City nga dili sila mapagan sa posibleng kagubot nga mahitabo samtang naghulat sa opisyal nga resulta sa presidential elections. Gipang butangan og plywood ang mga salamin aron dili kini mabuak og sudlan sa mga kawatan sama sa nahitabo atol sa demonstrasyon ni adtong Hulyo. So diri ko normally nagakuha sa akong kape. Karon tan-aw nimo siya boarded up. Murag sirado, pero abli actually. You can get your coffee from in there. Dinhi sa New York City, nagpabiling nakaalerto ang kapulisan batok sa mga demonstrasyon nga mahitabo samtang padayon ang paghihap sa mga boto. Samtang duha ka adlaw human sa eleksyon, Martes sa gabi nagsugod ang demonstrasyon sa Manhattan. Gipangdakop ang pipila ka mga individual ug nakarecover sab ang kapulisan og mga gamit nga posible kunong mahimong hinungdan sa kasamok. Sa bag-ura na human nga presidential elections, nanguna si Joe Biden kan incumbent President Donald Trump sa Electoral College. Si President Trump may pasaka usab og kaso sa korte may kalabutan sa giingon nga anomalya sa eleksyon sa Pennsylvania, Georgia, Nevada, Michigan ug Wisconsin. Ang recount sa boto posibleng mulungtad pa og pipila ka adlaw ug giingon makadilatar kini sa proklamasyon sa modaog sa pagkapangulo sa Estados Unidos. Nahimong init ang eleksyon tungod sa gituking nagkadaiyang social issues ug misamot pa tungod sa COVID-19 pandemic. Gikan diri sa New York City, ako si Ethel Cantor para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Aprobado na ang Clean As You Go Conclego Ordinance sa Cagayan de Oro City. Kung sa kiniyatong siren sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yes, Sara, nakatakda ng ipatuman sa syudad sa Cagayan de Oro ang maong ordinansa kinihuman nga napirmahan na sa mayor. Pirmado na ni Mayor Oscar Moreno ang Ordinance number 13968-2020 o ang Clean As You Go Conclego Ordinance sa Dakbayan sa Cagayan de Oro. Nakalakip sa mong ordinansa ang tulo ka mga rekisitos sama sa kinahanglan magbutang ang tanang kan-anan sa dakbayan ug information materials labot sa ordinansa.
magbutang og duha ka garbage bins alang sa plastic, disposable utensils ug alang sa recyclables. Kinahanglan sab nga adunay espasyo alang sa mga restaurant wares sama sa tray, water containers ug uban pa. Tungod sa bagong balaod nun, kinahanglan na hipuson sa mga kagayanon ang ilahang kinan-an. Paghuman og kaon, dayon hipuson ug ibutang sa designated area. Pag-train sa atong mga sumusunod ng mga batanon para lugar ang atong mga batanon magmata, magdako. Inana ang atong batasan sa kita nga mga hamtong para sa sunod nga henerasyon mas improve o mas dynamic kita. Kining iladong kananan sa Barangay Bulwa, hinay-hinay nang nangandam alang sa pagpatuman sa maong bag-ong balaod. Mas maayo gyapon nga napasaka maong balaod nun kay isip kami dala isab nga tabang sa kay pipila lang ang akong katabang. Wala sab kini problema alang sa mga kagayanon. Dapat lang hipuson gyud nila lang kinanaan for kuan lang, voluntary na lang ta mulihok. Dili na lang mag-agad sa tighipos, kita lagi maghipos. Angay gyud panghipuson. Ang kinanaan. Kaya na masalig sa kuan. Bid. Kamante. Oh. Okay ra sa imo. Okay ra. Sara alang sa mga kananan nga masapon nga magmanapason sa mong ordinansa, mamahimo sila nga makabayad og 1,000 pesos alang sa first offense, 2,000 pesos alang sa second offense ug 3,000 pesos alang sa third offense. Busa panawagan sa otoridad nga tumanon kini o sundon kini na balaod aron di sila masilutan. Sara. Okay, daghang salamat, Cyril Chavez. Sub-leader sa Dawla Islamia napatay sa otoridad sa Sultan Kudarat, samtang team leader sa New People's Army ug tulo ka Abu Sayyaf member ang misurrender sa kasundaluhan. Anang report ni Jandy Esteban. Patay sa operasyon sa otoridad ang sub-leader sa Dawla Islamia na si Jazzer Nilong sa Pro Kiligaynon, Barangay Saliao Esperanza sa Sultan Kudarat. Nakuha gikan kaniya ang mga improvised explosive device, mga armas ug duha ka pakete sa gituuhang shabu. Nagpahigayon matud pa og surveillance operation ang inhiusang persa sa kasundaluhan og kapulisan sa lugar. Dihang kalit daw na musil si Nilong, rason nga mibalos ang otoridad ug napatay ang sub-leader. Misurrender sa militar si Cirilo Sumibay, kinsa team leader sa AB Squad 1, Guerrilla Front Sendong sa Western Mindanao Regional Party Committee. Gitugyan sa NPA leader ang AK-47 assault rifle, mga magazine, bala ug ubang gamit sa kalihukan. Sumala sa NPA leader nga napulaan na kini sa mga pasalig sa NPA nga wala matuman sama sa financial support, rason nga misurrender kini sa otoridad. Sa Basilan, tulo ka Abu Sayyaf members nga giilang sila Omar, Mamik ug Iti Mingkong ang misurrender usab sa gobyerno. Dayon silang gidala sa 64th IB headquarters sa Barangay Tumahubong, Sumisip, Basilan alang sa custodial briefing. Silang tulo hatagan og tabang pinansyal ug livelihood assistance. Samtang sa Maguindanao, gamit ang road roller, gipangguba sa 549th Engineer Battalion ang sobra 200 ka armas nga nailog, gisurrender, gikumpiska ug nadiskubrihan. Subay kini sa selebrasyon sa 33rd founding anniversary sa 6th Infantry Campilan Division. Aron masigurong di na ma-recycle, gipamutol ang mga armas gamit ang rotary blade. Nagpakita daw kini nga malampuson ang ilang misyon sa tabang sa LGU ug katawhan sa pagbatok terorismo ug kriminalidad sa Central Mindanao. Ako si John D. S. Esteban para sa One Mindanao. Bisa nasibog ang pagpatuman sa QR code system sa Davao City, gipangandaman na kini sa kapulisan sa syudad. Ani ang detalye? Gikan Nobyembre 7, nasibog na ang pagpatuman sa Davao QR code system ngadto sa Nobyembre 23. Pero karon pa lang nangandam ng kapulisan nga mo'y mapatuman sa implementasyon niini. Sa border and control checkpoint, magbutang og scanner ang otoridad aron maskan sa system ang mga musulod sa Davao City. Ang tanang entry point sa Dakbayan, butangan ani og hugot nga ipatuman sa kapulisan ilabi na katong naa sa mga quarantine control point. Bisa ng mga establishmento kalakip sa memorandum nga dunay QR code reader o scanner aron masulod sa ilang system ang mga nagasulod sa ilang lugar. Kining usa ka tindahan sa Dalang San Pedro andam na sa pagpatuman niini. Nagaplano mi ana sir kay importante man sa to ang lugar karon
para mabalaan nato ba kung isa jud ang patakaran. Dakong tabang ang QR code alang sa contact tracing and monitoring sa COVID-19. Sumala sa Davao LGU, Daw Food and Medicine o FM Pass gyapon kini. Busa ang masakpang walay QR code nga magawas-gawas, maimbestigahan gayud ug masilutan. Sumala sa Executive Order number 60, Section 9 para B. Ang inyong kapulisan, ang Davao City Police Office, isa sa mga gitahasan nga mo iskan sa QR code. Hinoon kay nasibog man ang striktong pagpatuman niini nang hinaot sila nga ang tanan makakuha gayod og QR code. Kauban si Leo Arcahis sa kamera. Ako si Real Soroche para sa One Mindanao. Tungod sa pandemya, social media ang nahimong tulay sa kadaghanan aron magkitaay. Busa na kong pasalamat ni Lola Eulalia sa General Santos City kay wa niya damha nga makita pa day niya ang iyang igsuon nga kapin 8 ka dekada na niyang wala igkita. Atong sayron ang ilang istorya pinaagi nining report. Kini si Lola Eulalia Bustalya Naval o si Lola Laling. 98 anyos na. Usa siya sa mga pioneer settler sa General Santos City. Human mipanaw ang iyang bana, nag-inusara na lang siyang nagpuyo sa syudad. Nagtuo si Lola Laling nga siya na lang ang buhi sa ilang mag-igsuon nga nabian niya sa Legazpi Albay nga iyang lugar nga natawhan ni atong 16 anyos pa lang siya. Nag-uol siya kay buot unta niya moadto didto aron makisayod sa iyang mga kaparyentihan. Apan tungod sa pandemya, dili kini mahitabo. Noong panahon nung walang kabali-balita o masirano, parang pakiramdam ko, parang kawawa naman ako, pero inaano ko na lang sa Diyos talaga na sakali mang may buhay pang kapatid ko, sana magkita pa kami. Apan wa damha ni Lola Laling nga karong pandemya, dunay maayong balita alang kaniya. Wala di ay siya nag-inusara sa iyang kinabuhi. Sa tabang sa iyang paryente sa abroad, nahimong tulay ang social media aron makita ni Lola Laling ang iyang igsuon nga 6 anyos lang dihang mihawa siya sa Albay. Pinaagi sa video call, nakita ni Lola Laling ang iyang manghud nga si Lolo Salvador Bustilya nga 87 anyos na karon ug nagpuyo na sa Aklan. And pasalamat, mayroon pa akong nakitang kapatid. Hi. Okay, kita kayo. Ilan ang apo mo? Ang apo ko marami na. Sobra na pati ako sa tuod. Sobra na siguro 30. Pangandoy ni Lola Laling nga makita nga personal si Lolo Salvador. Apan tungod kay duna may pandemya, kalipay na lang niya nga makita si Lolo Salvador bisan sa video call na lang usa. Alang kang Lola Laling, dili tanang nahitabo sa pandemya negatibo. Kay tungod ni ini ug sa social media, nahimo kining tulay aron makita ang kapin 8 ka dekada na niyang kikamingawan nga igsuon. Sobrang tuwa. Pasasalamat sa Diyos. So, nagkita-kita kami. Nakita ko pa ang kapatid ko. At saka mga pamangkin. Salamat tayo sa Diyos na binigyan pa ng pagkakataon na magkita-kita. Maski na lang sa litrato, maski na lang sa yun, pasalamat po ako marami sa Diyos. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Patay ang target sa bypass operation sa Digo City Police nga si Renante Tizon. Human matud pa misukol atol sa bypass operation sa Barangay Sonto sa mong syudad. Na-recover gikan sa suspect ang .38 nga baril. Ingon man, upat ka sa siya sa gituang shabu nga mobalor sa 21,000 pesos. Sa Sulup, Davao del Sur, sikop sa kapulisan ug CIDG ang tulo ka batanon nga dunay kasong carnapping. Gila man dinakpan nga sila Carl Villeta, 18 anyos, John Dex Matas, 19 anyos ug usa ka minor de edad nga si alias Boy.
Sa Davao City, dakpan ang aktibong membro sa MILF atol sa bypass operation sa Barangay Crossing Bayabas, Turil. Dinakpan, giilang si Muhammad Ali Zakaria, residente sa Midsayap, North Cotabato. Giban-abana mokabat sa 121,000 pesos sa gituhang iligal nga droga ang nakuha gikan sa sospek. Sa Davao City gihapon, tulo ka mga babae ang nasikop pinaagi sa warrant of arrest sa Turil Police. Ang mga dinakpan mao si alias May nga milapas sa RA 11332 alias June ug alias July tungod sa kasong grave threat. Ang tulo gipangdala na sa korte. Milapas na sa 48.6 milyon katao ang adunay COVID-19 sa tibok kalibutan. Samtang kapin 391,000 na ang nataptan sa Pilipinas ug sobra 23,400 niini mga taga Mindanao. Ana-ana sa kapin 48,697,000 katao ang nagkasakit og COVID-19 sa tibok kalibutan. Doon na sa sobra 32,207,000 ang nakarecover og kapin 1,233,000 ang namatay. Sa Pilipinas, 391,809 na ang kinatibuk ang kaso sa COVID-19. Miabot na sa 349,974 ang recoveries o 7,461 ang namatay. Ug sa Mindanao, misaka na sa 23,439 ang adunay COVID-19, misaka na sa 15,879 ang nangayo na ug 806 ang namatay. Magparyente sa Cagayan de Oro City nagpositibo sa COVID-19 human nagpahigayon og birthday party ang usa sa mga nagpositibo sa maong sakit. Ani ang COVID-19 update sa Mindanao. Pinaagi nining report. Usa ka 1-day-old baby boy nga taga Matina Aplaya sa Davao City ang nalakip sa 91 ka bag-ong nagpositibo sa COVID-19 niadtong Miyerkules. Asymptomatic ang pasyente. Samtang ikatulo ang Davao City sa dunay pinakadaghang kaso sa COVID-19 nga natala sa DOH kagahapon nga anaa sa 78. Dunay 4,189 confirmed COVID-19 cases ang Davao City, 2,800 recoveries ug 183 ang namatay. Sa Cagayan de Oro City, usa ka 51 anyos nga babaeng taga Bulwa kinsa empleyado sa bangko ang nagpositibo sa COVID-19. Kini human na-expose sa iyang bana nga daan ang nagpositibo sa sakit. Nagpahigayon sabang pasyente og birthday party ni atong October 22. 5 pa ka direct contact niini ang nagpositibo sa sakit. 17 anyos ug 23 anyos nga anak nga babae niini. 54 anyos nga igsuong babae, 75 anyos nga inahan ug 49 anyos nga lalaking igsuon sa pasyente. Samtang mitala og labing taas nga ihap sa bagong recovery sa usa ka adlaw ang syudad nga anaa sa 68. Misa ka na sa 1,825 ang kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Cagayan de Oro City. 1,150 ang naayo na ug 75 ang namatay. Sa Iligan City, duha ka authorized person outside residence o APOR ang nagpositibo sa COVID-19. Usa ka 41 anyos nga lalaking taga-barangay Kabaksanan ug 55 anyos nga babaeng taga-barangay Palao. 880 na ang total confirmed COVID-19 cases sa Iligan City. 787 ang recoveries ug 46 ang namatay. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Alang sa inyong mga food and trendy goals, karong new normal, dunay giandam sila Kapuso star Solenn Yusaf ug Gil Cuerva sa weekly lifestyle show sa GMA News TV nga Taste Buddies. Spice up your weekends, pinaagi sa fresh new episode sa inyong ginaatangang makaingganyong food trip ug amazing locations sa Taste Buddies sugod ugma. Hosted by Solenn Yusaf and Gil Cuerva, siguradong masatisfy ang inyong cravings ug ma-explore ang managlahing trends, fashion, events ug uban pa. Alang sa ilang first episode, ubananta si Solenn ug Gil sa usa ka adventure aron ma-achieve ang atong escape goals. Si Gil mahimong plantito ug musulay organic farming. Ug si Solenn will go on a healthy and organic food trip. Ug tudluan sab kita nilang duha og workout gamit ang trending resistance bands. Busa, G ka ba, Kapuso? G na kita og dungantang atangan ang Taste Buddies ugma 8:45 sa gabi sa GMA News TV.
Mga kapuso, Solen and I are bringing you guys fresh new episodes on Taste Buddies starting November 7, Saturday, 8:45 p.m. on GMA News TV. So stay tuned at abangan nyo yung mga fresh new episodes namin related sa new normal and of course na magagawa nyo pa rin at mapapanood nyo pa rin while staying at home. Ay mga kapuso, ugma daya, 10:30 na sa gabi ang Regional TV Weekend News. GMA Regional TV Weekend News. Yes. Alas 10 images sa gabi sa GMA News TV. Yan yung makita ang pinakalabas o mga pinakauling balita sa tibuok nasod mga kapuso. Because local news matters. Uy mga kapuso, nagtanaw na itong kapuso na si Ivy Langgita. Yes, so si Richard Solanya, may hapon. And of course, kay DJ Rain and kay May Angeles and Mark Angeles. May hapon. Uy, nagtanaw po dahil karoon si Pastor Arnel Tan sa Chinese Baptist Church. Yan, may hapon. Mga kapuso, 49 kaadlaw na lang una magpasko. Mga kapuso, why po sa among pagkatulog balita? Bisitahin www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw po olahi sa madagkong balita sa nagkadayang rehiyon sa nasod, subscribe na. Ug mo katong ilagdagkong balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si Real Soroche. Daghang salamat sa inyong kanunay nga pag-uban kanamo matag adlaw. Ako si Sara Hilomen Velasco. Tungod ang mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Tek Ocampo, buong puso para sa Pilipino. Happy weekend!